Ang Biblia, pulong sa Dios. Ang tumong sa tong paghisgot nini, una, mahiyagan ang salabutan may tungod sa kalainan si Biblia, isip basahon og isip pulong sa Dios. Ikaduha, mapadayag ang naglain-laing pamaagi sa pagbasa sa Biblia. Ikatulo, masinati ang kabalaan sa Biblia diha sa pagbasa, pagampo og pamalandong niini. Kung pangutan-on ang ubang mga Katoliko nganong dili man sila mobasa sa Biblia, ang kasagarang tubag mao, dili ko makasabot nini. Nalibog ako sa daghang mga libro nini. Wala pa ako moagi og seminar. Wala ako'y Biblia kay mahal man og uban pa. Mao nga ang Biblia may sama sa kadakong mansyon kansang mga pultahan gikandaduhan. Igo lang makasulti kita bahin sa kanindot nini sa gawas apan jutera ang mangahas og mosulod dini. Kung atong tutukan ang mansyon, adunay daghang mga kwarto og lalaing mga porma niini. Ngun usab diha sa Biblia, adunay daghan og naglaing mga libro. Ang mansyon gitukod sa daghang mga trabahanti o sa giya sa kapundok sa mga arkitekto o mga engineer. Ang Biblia usab gisulat sa daghang mga katilingban pinaagi sa kamot sa mga balaang manunulat. Bisan daghan ang mga pultahan sulod sa mansyon, usara ang main door. Og diha sa Biblia usab, daghan ang mga posibilidad sa pagsulod, apan usara ang pultahan alang kanato o kini mao si Kristo, og usara ang Yahweh alang sa pag-abli nining pultahan o kini mao ang balaang espiritu. Atong tan-awon unsa ang lalaing mga pamaagi sa pagsulod o pagbasa sa Biblia. Adunay upat ka pamaagi sa pagbasa sa Biblia: literal, apologetic, academic o communitarian. Atong hisgutan ang literal. Ang literal nga pamaagi sa pagbasa sa Biblia. Gitawag usab kini nga pamaagi nga matagpulong o litra por litra, kay ang paghubad sa Biblia gibase sa matagpulong lamang nga mabasa. Nining paagiha, dili importante ang konteksto, ang katilingban nga naaluyo sa teksto, o ang panahon din gisulat ang basahon. Tungod nini ang Biblia nagpabilin siyang pagkalibro og dili mahimo nga pulong sa Dios. Pananglitan sa libro sa Genesis, gisaysay ang pagbugna sa kalibutan sulod sa 7 ka adlaw. Kung literal ang atong pagbasa sa teksto, dili nato masabtan ang tiyura nga miingon nga mga milyon ka mga tuig ang kadugayon sa pagbugna nining kalibutana. Apan kung sabton ang numerong 7 nga nagkulugan og kahingpitan, masabtan nato nga ang Biblia dili mo hisgot bahin sa sinsya, kundi mahitungod sa pagkahingpit sa pagbuhat sa atong Ginoo sa tanan. Laing pamaagi sa pagbasa sa Biblia mao ang apologetic. Ang pulong apology nagkulugan og pagdepinsa. Kini nga pamaagi gigamit alang sa paghatag og kasayuran o rason sa kaugalingong pagtuo. Ang problema mao nga dili ang tibuok konteksto nga gamiton kundi ang mga bersikulo lamang. Busa pangitaon ang mga bersikulo nga moangay sa kaugalingong katuyuan, imbis nga ang Biblia mismo mohatag og lamdag alang sa pagbarog sa pagtuo. Sa ingon, ang Biblia dili mahimong pulong sa Dios. Pananglitan sa libro sa Levitico Kapitulo 17, versikulo 12, ginadili ang pagkaon og dugo. Kung kini lamang nga bersikulo ang basahon, mawala ang mensahe sa teksto. Aron malikayan nato ang mao nga sayop, kuhaon ang tibok teksto og masabtan nato nga ang kinabuhi gikan sa Dios og tungod ini balaan gayud. Ang tao dili makabuot sa kinabuhi sa uban kay iya kini sa Dios. Ang laing pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang academic. Mao kini ang sistema nga pagtuon sa Biblia. Kinahanglanon gid kini o giauhag sa simbahan ang katawhan sa pagtuon sa Biblia sa iyang pagkalibro. Mahinungdanon kayo ang pagtan-aw sa panahon, din gisulat ang mga basahon, ang heograpiya, ang kultura, ang kahimtang sa katawhan, ang kasaysayan sa kaluwasan. Apan dili paigo nga madugangan kita og kahibalubahin sa Biblia aron masabtan nato kini. Gawas nga libro ang Biblia mo'y pulong sa Dios. Unsay kapuslanan pananglitan nga mahibalo ako mohubad sa usa ka teksto at tubangan sa katawhan kung dili nako kinipuy-an.
Kinahanglan nga ang pagtuon sa Biblia mupunting sa pagsabot nini aron mahimong kahayag sa atong pagpanaw sa kinabuhi. Ang ikaapat nga pamaagi sa pagbasa sa Biblia mao ang communitarian. Sukad sa Konsilyo Vaticano II, giduso sa simbahan ang pagbasa, pagpamalandong o pag-inabitay sa Biblia sulod sa mga katilingbang Kristohanon. Tungod kay ang mga basahon sa Biblia namugna sulod sa usa ka konkretong katilingban o kahimtang. Kinahanglan nga ato kining basahon isip usa ka katilingban. Sama sa gihimo sa mga apostolis sa sinugdanan sa atong simbahan, buhat Kapitulo 2, versikulo 42, kita usab mangita og kahayag alang sa atong kinabuhi diha sa mga kasinatian sa katawhan sa Dios sa unang panahon. Ang atong pagtuo dili kinaugalingon kundi katilingbanon. Busa sa atong pagbasa sa Biblia, mag-inambitay kita sa atong tagsa-tagsa nga kasinatian sa pagtuo ubos sa lamdag sa pulong sa Dios aron ato kining puy-an. Apan nagpabilin pa ang pangutana nganong gikandaduhan ang mga pultahan sa mansyon. Ang manghinungdan niini makaplagan nato diha sa sulod sa kasaysayan sa atong simbahan. Sa sinugdanan, sa panahon sa mga apostolis o sa unang kaliwatan sa mga Kristiyanos, ang Biblia o ang Eucharistia nahimong sentro sa kinabuhi sa katilingban. Ang matag Kristohanong katilingban gitukod ibabaw nining duha kahaligi, Biblia o Eucharistia. Ang katilingban nagtapok alang sa pag-inambitay sa pulong sa Dios o sa pagpikas-pikas sa pan. Buhat Kapitulo 2, versikulo 42. Taliwala nila, walay membro nga hawod kaayon sa balang kasulatan, kundili nagkapariha silang tanan sa ilang pagkasaksi ni Kristo. Gawa sa mga Kristohanong katilingban, dahi ubang mga pundok nga batok nila, apan ang pulong sa Dios nagpadayon sa pagkaylap. Buhat Kapitulo 12, versikulo 24. Sa nilabay nga panahon, sa dihang mikaylap ang Kristyanismo sa tibuok kalibutan, ang Biblia nahulog sa mga kamot sa pipila lamang katao. Gani ang Biblia gibasa o gihubad sa mga taong adunay kahibalo. Ang uban katawhan nahimong tigpaminaw lamang sa maayong balita. Kinsa usas sa mga hinungdan ngano nga midaghan ang mga pundok nga misupak sa pagtuong Kristohanon. Sulod ni ini mga grupo, ang Biblia nahibalik sa kamot sa kadaghanan. Usa sa mga resulta nini mao ang lain-laing paagi sa paghubad sa mga teksto sa Biblia. Nalibog og nahadlok ang mga Katoliko gumika niini kay ang kadaghanan nila walay alambag mahitungod sa balaang kasulatan. Karong panahona, sukad sa panagtigom sa mga kaobispuhan sa tibuok kalibutan didto sa Roma alang sa Konsilyo Vaticano II, giawhag ang tanang mga Kristiyanos alang sa pagbasa, pagampo, pagtuon, pag-inambitay o pagpuyo sa pulong sa Diyos. The entire Christian religion should be nourished and ruled by sacred scripture. Kini sumala sa De Verbum number 21. Binasi sa pulong sa Diyos sa Eucharistia, gidasi kita sa pagtukod og mga katilingbang Kristohanon. Sulod sa mga family groupings o sa mga GKK, gidapit kita sa pagbasa, pagtuon o pag-inambitay sa Biblia, dili sa pakiglantugi bahin niini. Isip pamalandong sa pulong sa Diyos, atong awiton ang kanta, ang Biblia balaang kasulatan. Ang Biblia balaang kasulatan, kinabuhi sa atong simbahan. Tuburan sa pagtuong bug-os, ang Biblia pulong sa Diyos. Ang Biblia balaang kasulatan, maglilig-on sa atong simbahan. Tuburan sa tanang paglaom, ang Biblia buhing pulong. Sumala sa matudling ni ining maong awit, ang Biblia adunay gahom nga iya sa Dios. Talagsaon kining libruha kay ang mga pulong nga nisulat niini pulong sa Dios. Tungod kay pulong man kini sa Dios, balaan kini busa angay gayud nga kini gamiton sa tukmang paagi. Og tungod kay ang Biblia sinulat man angay nga kini pagabasahon. Niini mga adlaw giawhag ang mga Katoliko nga makamaong mobasa sa Biblia. Unsa ang atong gikinahanglan nga sa atong pagbasa sa Biblia ana kita ni ining mga mosunod. Una, malinawon nga kahimtang sa sulod ug sa gawas sa atong pagkatao. Kini gikinahanglan alang sa usa ka lawom nga konsentrasyon sa pagbasa. Kung dunay daghang kasamok, mabawra ang konsentrasyon. Ang makasamok nga nagagikan sa gawas
mao ang nagkadaiyang mga tingog nga mabati nga sakit sa dalunggan og sa buot, pananglitan, kaguliyang sa mga bata nga nagdula, kasamok sa panag-away, tingog sa tsinso og electric planer, og uban pa nga sama nini. Ang labing mahinungdanong batunan mao ang kalinaw sa kahibalo. Ang tao nga malinawon og huna-huna og kasing-kasing dili madisturbo kay lawom ang konsentrasyon niya. Ikaduha, mainampuon nga palibot. Maayo ang pagbasa sa Biblia. Apan kung basahon kini bisan asang dapita, dili maayo ang mahimong resulta. Ilabi na kung daghan ang makakita. Kinahanglan mupahiluna kita sa kaugalingon sa usa ka mainampuon nga palibot. Sa sulod sa balay o sa lugar nga adunay espesyal nga tuyo alang sa pagbasa niini. Sa mapananglitan sa matunghaan nga adunay pagtuon o sa mga simbahan o kapilya sa mga panagtigom alang sa pag-inabitay sa pulong o uban pa. Kining unang duha ka panginahanglan may preparasyon alang sa ikatulo nga mao ang pamalandong. Ang ikatulo, pamalandong. Ang mga pulong sa Biblia puno og kahulugan. Dili kini mukuha sa usa lamang kapag basa, gikinahanglan ang pagpamalandong aron malamdagan sa Espiritu Santo ang atong salabutan og masabtan nato ang mensahe sa pulong sa Dios. Kung kita mubasa sa Biblia, gipamati nato ang pulong sa Dios, ang Dios nga nagsulti kanato. Aron mahimong mapuslanon og pakig-istorya sa Dios kanato diha sa pagbasa sa Biblia, kinahanglan nga motabo kita gikan sa ordinaryong kulo ka bildo ngadto sa lawom nga panagdait. Atong ablihan ang atong pagbati kabubuton aron mabati nato ang pulong sa Dios diha sa atong kahiladman. Mahitabo lamang kini diha sa pagpamalandong. Diha sa lawom nga pamalandong mahiusa kita sa Dios og makaplagan nato ang atong kaluwasan diha sa unang kahiusahan. Ang mga kaamguhan nga atong makabot may muaghat kanato sa pagsunod sa mensahe diha sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi. Ang kaluwasan nga gipadayag sa Ginoo diha sa Biblia maangkon lamang nato pinaagi sa paghatag niini og dakong bili diha sa atong pagkinabuhi. Puy-an nato ang mga mensahe sa pulong sa Dios. Alang sa pagbasa o pagpamalandong sa Biblia, gikinahanglan ang musunod. Malinawong kahimtang, may nampuong palibot o pamalandong.